Nablihi ko, Mikael! Nablihi ko! Yamor. Mikael? Mikael, hain ka! Mikael! Mikael? Kinsa ko? Dili ka ngayang mubalik dinhi. Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasaging magpabiling abandonado kining tapitan. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato ang ngayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Jewel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Abandonado. O karon mga kasama ni ang sumpay ni atong sugilanon, Abandonado. Usa? Ikaw, si Anessa. Usara. Ug mahiusa na ka mong unyang tungang gabi. Usa? Buhi ko, Mikael! Buhi ko! Oh. Fatima? Kiyan sa iyong gisangpit? Ni Asya. May tanaw siya na ako og naglingo-lingo. Ella, mahal ko. May paingon siya sa dakong aparador. Og, ha? May lampo siya sa puntahan ni. Sama sa gibuhat nila ni Cyrus ug Mercy. Ella. May lampo sa usap siya sa aparador. Ella, kiyan sa gisangihan mo totoo. Hmm? Oh. Naa ka magtanaw diya sa handa kong aparato. Ngano? Ella, mikuro ka na usap. Ganong managsama sila ni Cyrus ug ni Mercy. Ganong may lampo siya sa aparador. Huwag ko magdamko. Nagkasiguro ko nagbatag ko. Apan yan ang nakita ko ang iyang paglampos niya sa aparador. Ella. Ano? Ella. Mikael! Mikael, sagpa ako! Sagpa ako! Usa? Nagpado ka sa Luis. Di ko na mahinag ni mo. Ang pasakitan ka ang katapusang butang nga akong buhaton. Sagpa ako! Sige na! Pasakit ko! Sugo ko ka na kanimo! Busa-buhatan na! Sagpa ako! Ay, ko na magitukot. Nasuko ka ba sa akong buhat? Lo siento. Apan na, dili ko makahimo sa pagsampa kanimo. Mas pakatamisong ka pa ang hagkan ang tamis ng mga dami. Kaysa... Nagmata ko! Nagmata ko! Ha? Nagmata ko, dali ba? May bahos ko si mong hawak na ako. Basta nagmata ko! Oh, Kun mo, tinuod
Milihay ka nga. Ayaw kong hikapa. Ayaw una, Mikael. Please. Palayo lang una na ako. Por qué? Nga? May nahimo ang pusa? Basta biyain lang una ko. Kahit kimisikit ang ako. May mo ba? Biyain lang una ko, tini. Si SOS lo que quiere. Kung mo ka na yung gusto, ihatag ko ka na nimo. Pasabot ng ako mga nakita. Naglibog na ko. Nganong makita ko sila. Huwag ko makasabot. Anong sa dili ko magkatuo. Kung tinuod pang nagdam ko palang kuhan, ito mga higayon nga may mga nakita ko. Ingon man sa diyan nakita ko sila si Cyrus o si Mercy. Nagdam ko palang yun ko. Pero, nganong ingon sa tinuod kaayo kini. Wa sila makapiya dinhi kat patay na sila. Patay na sila? Imposible. Imposible na. Dili mahimong matinuod ang gisulti ni Joan. Dili mahimong mamatay sila si Mercy si Cyrus. Apan yan sama sa buong bata. Nganong ako lang ang makakita nila. Nganong wa sila makita ni Mikael. Diyos ko. Tinuod ka ang gisulti ni Joan. Iyon daw sa nawad-ano sa makugumoy. Huwag nila pa na nga kung sige og puga sa kuna-una. Kasi ang iyan akong buhaton. Tuan ko ba ang gisulti ni Joan? Pero ngano? Kung tinungkod mang kining tanan, nganong gibuhat kini ni Mikael? Ngano? Ilunod na kining mga patatas. Oh, Andam na ba ang tanan? Alang karong gabi. Senyor. Hapit na kami mahuman. Unsa ka nang imong giluto, Joan? ang imong gipaluto na ko, senyor, nga paborito ni Ella. Gusto ko lengua estofado karon. Sige, senyor. Kung mahuyi mong gusto, maganda ako. Kuhaon ko ang dila sa baka dito Dili na kinahanglang mo biya ka, Eliseo. May dila na dinhi nga mahimot ang gamiton. Senyor. Nakatilaw ka na ba og lengua estofado, Joan? Di ko bukaw og dila sa mananap kaniadto, senyor. Pwes karon. Mukaon ka na. Ug kanon mo pag-unay ang imong dila. Unsa? Dada siya sa ubos nga bahay ning mansyon, Eliseo. Sa nahimutangan nila ni Mercy ug Cyrus. Matuman, Ayaw! senyor. Ayaw! Ayaw ko, Kokte! Manong naduko ninyo sa silong! Unsa ko na ibusa, senyor! Nasayod ka na kun unsa. Dili! Ayaw! Maluoy ka, senyor! Maluoy ka!
Ayaw na paglugnot. Dili mahimo.